Haki! Busan Records! COVID-19! Let's go! COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! COVID-19! Yeah! COVID-19! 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 Yeah! COVID-19! Sa sige na akong panlantaw news ya. Ako permiga panguros sa coronavirus. Unta di matsambahan kay grabe jud ka delikado kung ikaw mataktan. Bisan kinsa di exempted kinabuhi ni mo wasted birthday ni mo di na-update and dili pa jud di siya treated. Busa ayaw dikit-dikit sa bisang asang nga lugar ayaw kapit-tapit. Likayi sa ang barkada siguro sa pamilya ay patital sa disgrasya kay lisod mag-inursara. Ubay-ubay na rabang nataktan. Ubay-ubay na rabang nataktan. Ubay-ubay na rabang nataktan. Tungod sa kagay sa ulo sila jud na sampulan. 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 Oh, COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! COVID-19! Yeah! COVID-19! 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 Yeah! COVID-19! ingon sa kong amigo, mura ni siya o gera. Ang diferensya lang, invisible ang kontra. Maigo ka o galit, nawa ka kabalo, perti ka ayo ka perwisyo. Magsakit ang imong ulo, apektado ang pamilya. Dagan pa jud madamay, di nila ko sa kabalay, kundi ibuok nga barangay. Ang mahimo nga i-lockdown nung ikaw pa jud i-lockdown. Ang ayuda mo abot kung ikaw hapit na manakdown. Dili sayon, dili lalim kung ikaw matakdan. Dagan pa ang agian, ay kanila tabangan. Kung di pa matabang, pasensyahay na lang migo. Isa lang ang atuan ni mo, sure na padulong menteryo. O kung dili man gani ikaw, padyod sunugod. Mura ka og santil mo nga ila padyong pagurod. Busa atong ampingan ang atong kaugalingon. Ta dili na madungagan ang musulod sa lungon tungod sa COVID. COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! COVID-19! Yeah! COVID-19! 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 Yeah! COVID-19! Unta mawala na kini nga virusa. Grabe na kayo ka perwisyon sa ato Pagsa kayo ang atong ekonomiya. Gisamot pa og kadagan ang gutom nga pamilya. Apektado ang trabaho, negosyo nagsirado. Skeletal pamiog ang sweldo walay klaro. Dagan ang nagreklamo, dagan po nagbagbutbut. Sa panahon karon kinahanglan tamaning kamot. Sa krisis na atong gisaga pagkaron hinaot na magpatuo tanan mga padlungon. Kung unsa ang iingon sa tong gobyerno paminahon. Kung unsa ang ipagbawal unta dili na supakon. Magiusat ang tanan ayaw pagtilapulan. Tabang-tabang tang tanan aron atong malikayan. Ato nang pagkatapuson ang virus na way ayo. 2021 hinaot wala na ang perwisyo nga COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan. COVID-19! Pagbantay o pag-abing aron dili ka matakdan. COVID-19! Perwisyon na pandemic diri sa atong kalibutan.
COVID-19 Pagbantay o pag-ambing aron dili ka matakdan. COVID-19 COVID-19 yeah COVID-19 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 yeah COVID-19